and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. Wala ko kapugni ako kaugalingon. I'm sorry. Sorry. Ngano, nagmahay ka pa nga may naitabo dahil na itong duha. Wow. Ipadayon tang pagpagkasap. Samtang niya ka pa uban ako. Samtang nakauban pa ta. Samtang ako ka pa ning hikayo na. Jane. Ganong karon ka lang abot sa kong kinabuhi. Say love me. I love you. I love you. I love you, Happy. Oh, Sasay. Ngano mihunong ka. mayo mo ba? Mayo mo ba dili lang ka na ang imong itawag na ako? Ang Happy. Pero kanang gusto na kong itawag sa umaabot na kong kapikas. And since we are pretending that we are in love, gusto kong kanang itawag yan. Pero, Ayun na pagkuna-una bisag unsa, nibisan kinsa. Kitang tuwa lang niya, and it's all that matters now. The number you have dialed is either unattended or out of call. Hain ka! Hain ka! Kape! Dali ko ninyong kape! Ako na imudaan niya ng iyang kape sa taas. Napili pagbutang o magaon. Sige, senyor. Kuha na ka ng bino. Di na kinahanglan nga na ka na. Pero gipangayo ka na ni senyorita uban sa kape, senyor. Pwes, dili mo siya hatagan kay maway akong mando. Tingali masuko ang senyorita. Ako na'y bahala. Sige na. Pagkaon ang ipuli niya ng bino. Ngayon karon ka lang! Kaganiha pa ko nangayo ni mo og kape o bino! Huh? Oh. Daddy? Anong ikaw nagdani anang tray pa yun din eh? Tungod kay gusto kong makasiguro nga mukaon ka. No! Wako gutuma! Wako gutuma, Dad! Kape! Gusto na kong mga pi! Ami na, hain na! Ana. Kadayot kay ipahilo na ako sa side table. Hain na, bino! Wa. Leche! Wa ba mabati sa tonta nga katabang nga nangayo ko bino uban sa kape? Bino o kape! Kape, yes. Bino? No. Pait na gani ang kape sa gulan mo pa og bino. It's a bad combination, baby. I don't care, Dad! Gusto ko sagulan og kape ang akong bino. Dili ko mahimong matug samtang dili pa nako makontak sa Cesar, Daddy. Iha, look at yourself. Karon pa lang gani. O sa kadlaw pa lang gani. Ginawa sa mong pananaw si Cesar. But look at you. You look like a hopeless case, baby. So miserable. You have to rest. How can I, Dad? How can I? Gusto ko mabati man lang ang tingog ni Cesar. Dili ko mahilunang, dili ko masayat kung nahain na siya karon. Kung kinsa ang iyang gikaoban. Kung safe na ba siya. I want to know everything, Daddy. Please. Please help me. Where's your phone? Pawama ko si mga cellphone. Tingali, magkontak na ako this time si Cesar. Ang Daddy, pagdali. Dali. Pila na ba ka cellphone ang imong nausay ka na? 5? Napo? How many? Pila ka libong kwarta na ang imong nalabay. Gikwintahan ko niyo? Ako? Ako nga imong anak?
Kung gikinahanglan, kwentahan ta ka. Kay wa na ko pamunitas kalsada ang kwarta nga imong gipahimuslan karon. Shit! I don't love you na, Daddy! Get out! I don't need you here! Out! Out! Ayaw kong talik de. Nagsulti pa ta. I don't want to talk to you. Leave, Daddy, leave! Kinahanglang makita taon na kang mukaon sa dili pa kumubiya. No! No! Unya na ko mukhaon kung mabalik na si Cesar. O baka makontak man lang na ako siya. Kuman ka mukaon, pangitaan ka na og paagi ni Daddy nga matuman ang imong gusto. Tanong mo, Daddy? Yes! Yes! I love you, Dad! Kung maka-I love you ka na ko, karon, muralagwa ka mag-I hate you ni Daddy. A while ago. That's a while ago. Miupas ng akong hate. May patigbabaw ng akong love. Karon pa ko nga. Gigutom man ko, Dad. Kaya nan, tumano ni mo ang imong gisaad, Dada. Pagitaan ni mo paagi nga makontak na to sa Cesar. O masayran ko na siya karon. Ba? I will try my best. Thank you, Dad. You're the best. Habi! Dali! Tanawa! Dagan kayong shells na rin napita. Okay, manhal ako. Kanindot yung tanawon nga nagsigig duko-duko nga nanguhag mga kinason. Gilupad-lupad sa hangin ang puti niya bestida. Habi! Oh, Tabangi ko! Lana! Tilawi, hungitan ta ka ha? Ah? Perfect. Really? Why sa gulatik? Why, sagulatik. Kamao ka man luto. Di man ka magkataon sa pamangluto. Self-learned. Or maybe talent yun ako? Dalanin mo ang tanan, Jane. Kaanyag, dindot ka lawas, adunahan, lami man luto, sweet, caring, unsa pa baywa. Ikaw? Ni ako ba ni mo karon? Karon. Pero human sa pila ka adlaw, mahibalik na ta sa realidad. Unsay sunod nga mahitabo, Cesar? Kalimtan na lang ba nimo ang tanan? Pagkasamahon nga way nahitabo ug mobalik ni Madeline. Jane, Happy, I know nga bag-o lang ta nakaila. And I know nga dili pa sama ka lamang imong gipati diri nako. Ikumparar sa pila ka tuig nga panag-uban ninyo ni Madeline. Pero inig-abot sa panahon kung kinahanglan ka ng mamili, mahimo pang piliun ko nimo. Jane, I don't wanna be just a memory, Happy. So will you please choose me? Jane. Nagkasabot ko. Of course. Jane? May kuhaon ako makadiyot sa kusina. Diha ka lang. Dili ko ang ayang mahilak. Wa kinisa akong plano. Siyang ang ayan akong pailakon og dili ako. Apan nga nung ingon man gihapon ining akong gibatik na niya. Iya kong gipasakitan. Og angay lang nga kasilagan ko siya og panimaslan. Kasilagan mo siya, Jane. Kasilag na lang ang angayan ni mong matiun alang niya. Nagkasabot ka. Ako ba ang hinungdan sa imong pangaluha? Ato bang nako? Cesar. Dili ko gustong makita mo hilak ka. Dili ko gusto mo hilak.
Pero dili na ko kapugnan ng ako mga luha sa pagtagak. Karon palang gani, gibati ko na ang tumang kasakit sa ato niyang panaglakyo. Dili, Jane. Dili na ka lang mahitabo. Pero mao kanay mahitabo inig-abot unya sa higayon nga mabalik na ta sa syudad. It pains me so, Cesar. Dili ko gusto inig pagbatia. Wa pa ko sugad makasuway ini. Nga na bang giabot pa mga tungdan. Kung dili raman sabdi ay mahimo kita sa kawayan. Jane, look at me. Dili ko, ma-inlove na kong samot nimo. O sa tuwing mo ganyan, siya itagin. Oh, please, Cesar. Kinahanglan pa ba na kong angkunon? Nga sa una pa lang natong panakita, wa ka na mawa sa akong hanauna. Dili ko insada sa atong panagduol, Cesar. Tungod kay gituyo na ako nga maduol nimo. Pinaagi sa pagkuha sa imong serbisyo isip ininyero. Really? Gagatawa ako nimo. Kaya kita lang samtang nangumpisal sa tinuod ng mga gibati. Ayun na paghilang. Kaya ba nagsama kita gibati, Jane? Sama ni mo. Dili na sa kubuot nga malayo pa ni mo. Andam kong talikdan ang tanan. Alang ni mo, Jane. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!